Wala ka lang. Ah, sige. Pulpul. Hello guys, welcome to my channel. This is Eric Villa, Taguig City, Davao del Sur, Mindanao. Maayong hapon guys. Kung may ligong kag traditional hilot, first time mo ni nakita ni para sa mo ni. Tanawa gud. Maayong hapon sir. Nga po. Unsa pa ni pamati? Ala nga, bukat ang lawas. Bugat ang lawas, unsa pa? Maura na. Isar ka po. Oh. Ako na lang mangita. Nagkala kayo magita. Sunod mo po man bugat ang madlawa. Dili na po bugat ja pud paminaw, maglain paminaw. Wala yun, padong nga. Si asa kay imong gatong balay ng sir? Emily Holmes. Emily Homes, basig na kay shout out sir si Masilingan. Okay na, good na. Good. So ayan guys, shout out sa taga Emily Homes, Digo City. No, God bless po sa inyo ha. No, nasa Santa Tabangan nga maayo iyahang ginapamati sa lawasan, no, kay bugat daw. Sa tabangan na to, nga siyempre, inuman na sa pagkampos, you know. O tanan nga magduol sa kuha, magpatabang, magpatambal, makahilot, panikamot, no? Kaya pa kinatay ginapamati sa lawasan. So ayan, so shout out po sa mga regular viewers, o siyempre sa lahat po ng mga OFW. And para sa imo ni guys. Okay, amana ba mo search? Ah, Ayo po. wala. Ay na gamay. Gumay, Murag, gumay. murag. Ay, uy. Dahil ako. Naik 5. Wala. Dahil ako. Ah! Pagkamot sa. Ikaduha na ron. Oh, Lukay na itong permero. okay na. Kaya ka na. Last year, sir. Ah. Kaya okay na ka na. Oh. Gusto kain kang paso, no? Hmm. Sa tubo na. Ang kaso, ang kaso. Ito yung pangan, sir?
Si Ben po din, no? Kahilot na ko rin, no? Yung ubod, ugay mo ito ba? Kutas ba yan na? Buha kutas. Amin. Amin din nila. Tara, mama. Yung big mo, sila. 10. Ay, nalagay mo big. Amang. Lagi sa mga kabalayan. Tubig, pula kayo. Pula kape, kupikot. Lawan pang nako. Ano tarong sa mga. Sudan. Dili man siya sudat. Mura siya o barangay. Pero malalang nga na ba mga dili kita ko. Sulod sa kabalayan.
sila private pa. Hmm. Tapos ka, kung manawag, sa kaulo sa kaya pa nagtamag ka, kumalaan ka kung ang pulis na po. Matanaw dito lang sa mga. Kasi sa tanaw. Karoon, anak ko lang sila sa pagada. Lista na ng bira. Ay, mapabuk ka, ma'am. Di na sa sikat ang book, ma'am. Sige na, makagbubuk. Ikaw sipot. Busy man mo. Busy mo sila. Pero hindi. Ganyan ko na ako pili na mga ma'am, kabakanti na. Hindi ma'am, naunaw sa namo. Wala ko na pala. Naunaw na ba mo? May duty na sa akin. Hmm? May duty. Buta ka ma'am, hanggang alas 12 kung ang gabi eh. Ako, alas tam. Ay, ano din ang gusto? Kung patuloy ko ate. Sipot mo ba? Ay, diri na daw ba? Kuan na tayo ginuangan. Hindi sila sa gabi eh. Lista na kita ng bira. Ano yung kung... Wala ba itong replacement salan? Sa ato. Bakit ako napapag ganun na? Cancel, sakto na sa oras. Bang lang daw.
tayo ni Kuan kay admit na. Hmm. Taliya. Hmm. Kasi ito sige yung what na yun. Pwede ko sa ingon, asang balay, asang tuod. Pero na-admit na yung anak. Yung anak eh. Admit na yung anak siya siguro. Bata siguro yung pamilya. Sa likod pa to, sir, kaoras. Yan tayo. Hospital kung kantong minantay. O dito yung kuan. Kano sa address, naka-adlaw ba? Apo. Hindi pa dahil. Admit na no. Murag na asa na isa